sa Kalbaryo, mautoy dakong ebidensya sa dako kayong gugma sa Dios kanato. Na pinaagi kang Kristo, gibayran niya biling, inga ikaw kako, kadili sa buot nga malaglag. Unang mingon si Kristo, nang mutuo ka niya, bisan mamatay, apan may kinabuhing dayon. Nang mutuo ka niya, dili malaglag, apan may kinabuhing walay katapusan. Igsuon ko higala, wala ko na sayod kung sa imong response karon sa mensahe. Wala ko na sayod kung sa kakasinsiro nga midawat sa mga mensahe. Higala ko nining matawag ng kagabion, abli mong kasing-kasing. Wala ko na sayod kung sa imong relasyon ni Jesus. Wala ko na sayod kung sa imong kinabuhi adlaw-adlaw. Apan nining kagabion karon, nasayod ko nga instrumento ko sa Dios alang kanimo. Kitang tanan doon na tayo kapakyasan. Kitang tanan adunay kakulangon. Apan ako mo challenge kanimo. Mintras doon na pa'y kay gayunan. Karon ng panahon nga mutalikod ta sa sala. Karon ng panahon nga hinulsulan nato atong kapakyasan. Unsay nabuhat nato kagahapon, labay na to. Ang nabuhat nato milabay nga mga adlaw, labay na to. Ang Dios dili siya interesado sa kagahapon. Ako mo ingon kanimo, interesado ang Dios sa imong desisyon karon, hantod sa imong ugma. Nagkaroon ta dapat mo himog desisyon. Tungod kay wa man ta nasayod karon sa ara ta kutob. Pwede unya, pwede ugma, pwede sunod bulan, pwede sunod tuig. Higala ko, sumala sa pulong na itong hisgutan, nakitang tanan, ginabutan ng mamatay sa makausan. Apan akubot mo dasig kanimo, samtang mayo pagkaglawas.